Maayong buntag sa tanan. Ako si Kagawad Arvin Martinez sa Barangay Hinaplanan. So what karon wad no humanag gyud ang groundbreaking and capsule laying alang sa multi-purpose building no sa inyong barangay. Unsa man imong gibati wan? Aga kita no, it's very overwhelming. Dako gid kayo atong pasalamat na hilabi ng na hatag na gid sa nato. Actually ongoing na gid ang construction sa maong multi-purpose building na gikan gayud sa atong halangdong kongresista Bambi Imano. Uban ko kini sa pagbalingkamot ug suporta sa atong halangdong gobernador nga si Senior Pedro Onabia kay kani atong nahisayran nga sa year 2023 pagdala ni Governor Pedro Onabia dito sa serbisyo sa probinsya sa mga munisipyo gilabi kini sa atong halangdong Kapitan Anpulio sa atong gobernador no pinaagi sa atong halangdong Mayor Miraluna Salbalyon nga gisaysay niya nga sa lower barangay sa Claveria kami diri sa barangay Hinaplanan kami na lang ang walay multipurpose building na two-story. So labi akong kalipay o labi na gid ang pasalamat nga sa gihimong aksyon no sa atong gobernador atong kongresista nga wala pa nag isa ka tuig na naabot na din kanamo ang proyekto diri sa among barangay o kaning proyekto o kaning pagtukod tataw kaayo no nga ang atong gobyerno sa probinsya gapaminaw gyud sa mga mulo sa katauhan. Kani dakong kalipay kay maghatag kani og serbisyo sa katibukan sa katawan sa barangay ug ganina lipay kaayo ta sa mensahe sa atong kongresista nga kini siya nga proyekto hangtod sa akong anak hangtod sa anak sa akong anak mahimo gini nga magserbisyo sa katawan dito sa barangay Hinaplanan o dako pud na dungog sa munisipyo sa atong Claveria. Mapila pud ka bulan ang construction aning maong multipurpose building Kagawad? Estimated siya into 90 days, so meaning to say sugod karon mag-ihap na lang kami og 3 ka bulan og mahuman na ang proyekto og again excited kaming tanan no. Ako sa pagbaklay-baklay diri pag sa baryo daghan gid ang mga pangutana sa atong katawhan nga manong naalagi gitukod din na building. So kita pud nagpasabot nga mao kini ang multipurpose building o na batbat og na aprubahan sa konseyo nga himuon kini siya nga bag-o na barangay hall. Kagawad no sa may mahitabo atong karaan kung mabalhin na mo if ever pohon? Sa pagkakaroon apil na sa among ginahisgutan na himuon siya na barangay health center because it's very appropriate no kay dali kayo ang serbisyo sa panglawas kay naa siya sa Daplin sa dalan. Dayon doon naman to siya na abay na mga building himuon po to siyang building sa senior citizen or sa ang isa sa para sa kining mga barangay tanod o kanida yung existing diri na mga na building sa health center amo pang paghisgutan kung asa gid siya mas maayo o mahinungdanon nga makaserbisyo sa katawan sa barangay Hinaplanan. So Kagawad no basin aduna kay gustong mensahe nga pasalamat Kagawad no sa mga nagpaluyo aron nga mahatag og katumanan no ang inyong damgo nga multipurpose building dani sa barangay Hinaplanan. Una, dako akong pasalamat no sa among halangdong kapitan sa paghimugid sa inisyatibo sa paghangyo dito sa atong taas nga level sa panggobyerno sa paghangyo nga mahatagan kami sa multipurpose building. So salamat kay Kapitan Ann o salamat sad sa nahimong instrumento nga nahimong taytayan nga madungog kami sa Kongreso ug sa gobernador kang Mayor Miraluna Salbalyon Abrugar kay siya gid ang tulay aron mapaabot namo kini nga panginhanglan nga two-story building ngadto sa atong gobernador ug siyempre ang gihimo dayon nga lihok sa atong gobernador iya kining gihangyo gilabi ngadto sa atong kongresista Bambi Imano aron nga mahimo nga matuman og tanan og salamat gid kayo sa Ginoo nga ang katumanan naa na gid sa among atubangan. Daghan kayong salamat sa mga tao nga nahimong instrumento nga naaduna na two-story building, multipurpose building ang barangay Hinaplanan. Daghang salamat Kagawad.